Sausa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sally. Sa di pa nakusugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Heaven knows. Every day. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano ba na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Dipulog City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sally. Tay Sally, nabi ti bagong classmate. Babae or lalaki? Lalaki, uy. Danis iyang name. Asa man ana ba? Dali, kuyog ka na. Kay pakit onti ka. Ana ay, kanay naglingkod. Hala, kagwapo niya. Hoy, kahilumgod ni mo diha. Gwapo lagi siya, Daisa. Kwapo, cute. Hi, Sally. Hala, nakailalagi ka na ako. Oh, nang tanam ko sa imong mga friends kung unsay name nimo. Aw, Pwede makik-friends nimo? pwede kayo. Naunsa di ay kanis? Nag-call ko. Ni-graduate na hinon to sa elementary, nag-uul na hinuon ka. Angang, di naman ko mag-high school din sa atong eskwelahan. Hala, mubalik di kag-eskwelahan? Oo, kay mo may gusto ni Papa nga ibalhin ko eskwelahan. Oo niya, nga nang nag-uul man ka. Di naman ko makakita nimo. Mingawon naman ko nimo kay friend baya ka nako. Magkita maghihapon tagkod, kay parehas pa yata nga active sa simbahan, kay parehas pa yata nga miyembro sa youth. Oo, Desa. Kamusta, Sal? Okay ra. Dali aras panahon, no? Walang ibaw yung dagan na ka. Ikaw sad ulitaw na. Kamusta naman mong pag-eskwela? Okay ra. Usa nangit ka tuig nga tungkuang mo graduate na ta sa high school. Mao cute. Ay, salamat kay sayo minamuhi, Roy na. Kudiretsyo na lang ko upa uli, kay naapara pa ko'y dagang wato nun sa pay. Hi, Sally. Um, Nakaila ka na ako? Oo, ikaw ba si Evan? Igsuon man ka sa akong advisor. Ay, salamat ka nakaila da ka na ako. May tuyo ka na ako, Van? Hindi ba close man mo ni Kuan Dennis? Kay classmate man na niya, grade 5 up to grade 6. Ngano di, Ivan? Pwede ko patapang nimo? Saan ka sa pagtabang? Kuan man good ka nang crush man ako na si Dennis good. Ha? Kadiyot sa... Di ba parehas mo nag-eskwelahan ni Dennis? Oh, classmate good me. Ay, pwede ko magpatapang nimo? Aron may baw si Dennis nga crush na ko siya? Ha? Naunsa man ko. Nganong gisakitan man ko sa kunahibawan nga na-crush si Ivan ni Dennis. Ha? Sure ka nga nakras na si Ivan ako? O lagi, nagasulti ba ya mi?
Kay muadto man na siya sa among school, kay igsuon ba niya ang among advisor. Mao ba? Ako pa nimo, imo nang panguyaban si Ivan. Di mo ko kumamanguyam gud. Wala no, kasayon ra ana Ay, ani na lang. Huna-huna nga si Ivan ko. Mag-practice ba? Aron nagpanguyab nimo ni Ivan, kamao na ka. Bitaw no? Oo. Akong hunaw-hunaon nga si Ivan ka. Van, nanta ko isulti nimo. Unsa man na, Nis? Maneri ka masuko. Dili lagi. Unsa may mong isulti di ay nako. I love you, Ivan. Unsa man ukir to? Mao na to. Ana alang yun. Musugot lagi na si Ivan mo. Crush ka kaniya. Lainaw Kisakitan mo ko sa kong gibuhat. Di gani kalimot nga may feelings ko ni Dennis. Pero kinahanglan nga ako ning iloom. Kay klaro man kayo. Nga way feelings si Dennis na ako. Onya, kumusta naman mo si Ivan? Gisugot na kaniya? Waman? Imposible. Nakagusto mong gusto siya ni mo ko. Nyawa ka niya sugta di ay. Wa man ko manguyab niya. Ha? Nga naman? Katong akong i-practice nga I love you, di man to para ni Ivan. Para man to nimo. Dennis. Mo na friend para imo man to. Ikaw man ang tinuod akong love. I love you, Sally. Tinuod ni ako nadungog. Gikan ni mo, Dennis. Oh, sa. Di ka ni sa ilaham sa kuntukan. Kun mo na. Parehas ni tao gipati. O, ang buto mong ipasabot nga may feeling kasab na ko. O, Dennis, sa una pa. Sa elementary pa ta. Ug hangtod karon ni aning pagpatia. Kung mo na, kita na. O, Dennis. I love you, bae. Be mandayo. Muna gusto na akong atong tawagan na, bae. Sige, good. Tinuod ning ako na balitaan, Sally. Nga uyab mo ni Dennis. Oo, Nay. Wa ka masuko nga nag-uyab-uyab ko, Nay. Okay raman. Kay hapit naman ka mo graduate sa high school. Salamat, Nay. Ano nakikita ka na ko, be? Nakituyo ni mo, bae. Unsa man na? Kau ba? Ay kupakul ba iba? Kuan, bae, kining... Nakadecide ko nga musuod sa seminaryo. Unsa? Actually, nakapasar ko sa exam. O next month musuod ako. Kun mo na, di na ta magkita dahil ini. Magkita gyapon eh. Kay every first Saturday and Sunday of the month, papuliw man mi. Wa ko'y mahimo ini. Kung unsa imong desisyon, suportaan ta ka. Kamingaw, uy. Mingaw kaayo nga wa si Dennis akong duol. Naanad mangkod ko nga ako siyang makita, pirmi. Ay, nag-text si Dennis. Ay, be, kumusta? Kimingaw baya ko nimo. Ako siyang replyan. Nagsige pa da imo og text-text ni Dennis, Sally. O, Nay. Nahibaw ka ba? Kadili na maayong imong gibuhat? Nga naman, Nay. Magutana ka pa? Ay, napagsigig text anang Dennis, kay nisod naman na sa seminaryo. Dili ko gusto nga masuko yung pamilya nato. Nay. Sa imong gibuhat karon nga nakigrelasyon gihapon ka ni Dennis, bisag daan na siya sa seminaryo. Tablara nga nakigkaribal kas Ginoo. Nay.
Di na ako pa nung balingon. Ang gisulti ni nanay. Bahala siya. Ay, si Dennis nag-text. Be, asa ka? Naaunta ko'y importante nga isulti ni mo. Ako siyang replyan. Nga i-text lang kung sa tuyo niya. Dua ka semana naman ang nakalapay. Waman gid mo text si Dennis na ako. Nga naman ka? Wa day ka mahibaw nga tuan naman sa Davao si Dennis. Ha? Tinuod ka, nay? Naunsa ka baya? May paday ko nimo kay nahibaw ko. Kung mo na nga nilarga si Dennis, nga naman siya manangit na ako. Oh, kinsa ning kauban ni Dennis nga babae nga iyang gipost sa Friendster? Mao ka niyang bako niyang uyab. Mao di nga wa na siya mo text na ako kay may lain na day siyang uyab. Salbayis ka, Dennis. Salbayis ka. Ako siyang textan nga makikbuwag ako niya. Balag tili siya mo reply na ako. Ha? Nakigbuwag na ka sa akong igagaw? O, day, Jeline. Ako siyang gitextan nga makikbuwag na ko niya. Kay may lain naman day siyang uyab. Uy, nanugot taon nga nakaingon man ka nga may lain na siyang uyab. Ako nakita sa Friendster nga may kauban siyang babae. Dili taon to niya uyab, uy. Yaman tong kababata. Ug may uyab na sa tong babayana. Unya nga lang umon siya mo text na ako, bi. Kay nahiubo siya ni Muday. Ha? O sayang nahiubsan. Kato ko nung ni-text siya ni mo ba nga may importante siyang isulti ni mo. Naingon raman kuno ka nga i-text lang kung unsa imong tuyo. Kay nga no di ay. Nagpaingon na to siya sa inyo. Unya, kay aron mapersonal ka pag istorya nga mularga siya sa Davao kay naman sila 3 days nga bakasyon. Unya ningon raman kaniya nga i-text lang. Mauto na iubos siya nimo kay iyang una-una dili na ka-interesado niya. Unsa? She's always on my mind. Till I close my eyes. Tungod sa sakit nga pagtuo, nakigbuwag ko ni Dennis. Pero nasayod ang Ginoo sa langit kung unsa nako siya kamahal. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Sally nga taga Dipolog City. Uban sa awit iyang gipangayo. Awit nga nagalan, Heaven Knows. Maybe my love will. Ang maong kaagi, gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Daring ug ang bus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukit ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ninto Lebanon. Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na gayon, salamat sa inyong pagpanginaw.